Mga buhat, Kapitulo 1. Minahal kong Teofilo, sa una kong sinulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tawo nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa 40 ka adlaw human siya mamatay. Nipakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita nila siya ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom na nila, gipangutanan nila si Jesus, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab niining panahon na ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gitakda ng daan diha sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpagisayod kung kanus-a kini mahitabo. Apan kon mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamong gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya. Unya, gisalibdan siya panganod ug wala na nila siya makita. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, anong nagbarog man kamo dinhi og nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit mobalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Unya, ang mga apostoles namalik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga Olibo nga may gilay-on nga 1 ka kilometro gikan sa syudad. Nisulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota, ug si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom kanunay aron magampo. Busa, ampo. Uban usab kanila ang mga babae ug si Maria nga inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga 120 ka magtotoo, nipindog si Pedro ug niingon, mga igsoon, kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan diin ang Espiritu Santo pinaagi kang David mitagna mahitungod kang Judas nga mitultol sa mga tawo nga nagdakop kang Jesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundo kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kadto si Judas mipalit og uma gigamit ang salapi nga gibayad kaniya tungod sa iyang daotang buhat. Nahulog siya didto nga nag-una ang ulo ug namatay nga nahabwa ang iyang tinai. Ang tanang mga tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nakabalitaan niini busa sa ilang pinulungan ginganlan nila Akeldama, ang maong uma, nga sa ato pa ang uma sa dugo. Kay kini nasulat sa basahon sa mga salmo, mahimo untang mingaw ang iyang puloy-anan ug wala nay magpuyo niini. Ug kini nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglan nga may usa ka tawo nga moapil kanamo aron mosaksi nga nabanhaw ang Ginoong Hesus.
Kinahanglan nga siya kanunay makakuyog kanamo sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus makig-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa, misugyot sila og duha ka tawo, si Jose nga ginganlag Barsabas nga ginganlan usab og Justo ug si Matias. Unya nagampo sila. Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tawo. Busa, itudlo ka namo kung kinsa niining duha ang imong gipili nga mupuli sa pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human niini, nagripa sila kung kinsay mahipuli ug si Matias mao ang napili. Og gidugang siya ngadto sa 11 ka apostoles. Mga Buhat Kapitulo 1.